Guys, hello guys. Ano nga? Ngayon kuan balagtok, manguha tag balagtok. Dagang balagtok sa balay. Ginanglan nato gano'n na ning kuan mouse trap. Ay siya atong tangan siya paon para ang balagtok makasimot. Iyan ang kuan nun. Ato ni siya bitayon dire. Wala dire dapit ni siya butangan sa atong paon para ining release niya. Pagkuha niya, mo-release ni siya pak sulod di na kabuhi. So muna siya tirada dia. Ana, Thomas Bon. Muna siya ron ane sunod na ko nga video ato ni ibutang diri sa akong kuan diri sa atong mulutangan ya balo ka diri ang balagtok ani diri na ibutang ni siya parang makuha na to siya good kita ka na ngayon so nang bangag may bangag sa balagdag guys all laki na siya sa akong iro yan na diri magsigig dalag-dalagan. Ano siya? Ito ikan sa ni guys atong kuan guys ha. Ayan ako ibutang ni dire. Ayon ni siya ni dire kita ibutang ng kuan diri sa akong motorpit para dakpan ko na itong balagtok. Sunod na to nga video na kuan gamay ram kaya akong buwan god memory now tanga makakuha tag balagtok ani usa na ko videohan ako busog na siya ikaw na siya diri na sulod ni siya diri ang balagtok birahon niya niyang paon ang bira niya release di na kabuhi ang ati butang ni diri guys diri dapit kay na diri ang balagtok sige nga kuha ng balagtok diri ako'y butang nilgapita para sa sunod akong video na siya sulod. Don't forget to subscribe my channel, YouTube channel, Evanius Jeffers Videos. Thank you for watching.